pagkahamunan. Kauban ang inila ug patikan na doktor. Dr. Edward R. Cagape. Tandali ko, Dok Be. Ang cell number na mo, may gala, nga pwede niyo ma-text to is 0915 483 1315. 0915 483 1315. Diha lagi ko mutubag sa inyong mga text, may gala. Kay katong personal na akong number na makita ninyo sa akong bumbong sa clinic para ra gyud taon to sa ospital kung mangutana mo og sakit, ha. So sorry na lang gyud kung dili ko mutubag sa inyo dito, kay ako gyud ni siyang gi-reserve para sa mga hospitals. Kay tiyaw mo na pila ka hospital na may gala o pila po ka nurses, pila po ka resident nga doktor, ha, o katong bag-o na ko gioperahan, unsaon naman ako napag-atubang. So sorry na lang yung alidyo ko, din yun ako na mo tubagon kung mangutana mo sakit dito. Kaya hinoong 0915 483 1315. Diha mo tubag ko sa inyo diha, pero dili po sure kay siyempre daghan mo tag trabaho may gala. Okay. asa tong text na 0975 06922. Ito, unsay maayong tambal sa pugon, pangus, good sa tiil. Pangagod, magbalik-balik, manggudok. Ang pangagod ay, kung gusto mo baratohon, salicylic acid lagi tao na kiskisan, butangan nimo kada adlaw, kiskisan po nimo kada adlaw. Kaya, ang panic nga tungod sa pangagod, tungod na siya sa usually fungus. So pagdugay na ang fungus, maghimo na siya og baga nga kugan. So kiskisan gyud siya, ibutang na pod ang katong salicylic acid, pero napoy ointment ana day nga pwede gamitin, diprosalic. Wala na siya pulos. Dili wala na siya effect. Ha? Wala gyud siya effect. Ngano? Wala nimo gibutang sa imong dughan ba? Nga ang imong presensya dito sa simbahan, sa imong pagsimba, wala nimo gibutang ang katong imong presensya dito, nangagakabot ka, gagunit ka sa Bisaya sa hope. Paglaom, gagunit ka sa paglaom noy. Kanang una nang imong utok tuwa dito sa bungan. Ito lagi kasimbahan pero sa bungan ma. Kung ba dito sa imong plano nga maasa mo paingon, wala. Ang imong panghuna-una nga imong paglaom, wala nimo gi sa 45 ba sa Bisaya maunsa ni karon may gala kay nag-English na kong utok. 45 gipakusog nimo ang imong hope, ha, ang imong paglaom. Mo na siya ang kadaganan sa inyo, musimba mo kay mangayo mo og kanang unsa ni tabang dito sa Ginoo, dili ra ba na sa mao may gala. Muadto mo dito sa simbahan para ipakusog ang inyong paglaom nga tabangan mo. Ayaw pag una nga tabangan mo ay sus Santa Cruz Digos. Wala gila siya may gala. May buntag diya sa Norway, dito ba tayo? Ambot lang ko na suroy-suroy na po kag Spain. At balay ako lang ipadayon unya istorya ha. Hello, good morning. Good morning, Doc. Morning. Proper yung pangalan mo. Unsa may ay wala ginalin kay gamay ra kay na imong problema sa ako nakita sa ubang pasyente kana ganing mga himalatyon kanang mga basta lagi maghinilakay sa ospital ay sus layo ka nang imo. Mao na nga akong sa pagkatigulang na ko ba, nakita na ko nga ang relihiyon is hope, ha? Ayaw mo paghuna-una nga ang Ginoo mosulba sa iyong problema. Ay dili oy. Ha? Ay dili oy. Hope lang na siya ang Ginoo, hope na siya. Ha? Mo na siyang essence of religion, hope. Siya ra gyud pag-asa. Wala man kay lain basta nang ang imong naalagyo ka sa back of the your back is on the wall kana bang wa na gyud pag-asa. Pangadji ra go, di ba?
naalam mo gagigunitan nga hope, ha? Gawas na ang solusyon ba? Mga gino. Oh. Na pasalamat kay Dr. Parang gina-prepare ko na ko yung Lunes, Martes, o Bulis live. Kailangan yung kung makatungan. Aw, mo oh. Salamat kay Doc. Sige. Okay, Len. Oh, may butag. Merry Christmas. ang ang isa po nako kay kuan mo ba? Kanang nakaswerte mo, ha? Ura mong nakabunal og makaw kay doktor na, nagpare pa. O, tiyaw mo na, sangit lang spante. Mo na siya, isa ni siya ka asset na ako may gala kay kakita ba dahil mong doktor, nagkuan, nagpare nga na doktor, niya nag-announcer, oh, kaya sabi, asa mo kita na be, tibok kalibutan, sige daw. Mo na siya nga, naa siya essence of morality ang akong ginaistorya diri sa doktor sa Kanginan Maygala. Essence of morality. Meaning, na in-depth nga pagdiskusyon, sorry na lang, kaya in English gano'n siya, in-depth discussion of any problem siya ba? Any problem man ang sakit, di ba? Oh, so, mauna siya nga, makita ninyo nga, dili siya taphaw ang akong pagdiskusyon sa mga sakit, Maygala. Dili siya taphaw. Mauna siya nga, kamong mga dugay na lang kunting paminaw, maingon yun mong yun nga, wala man to lusot sa akong dughan, oy. Murag mayo sa kaibutura ng aking puso, sa Tagalog pa, ambot lang kung saan to pag translate sa kaibutura ng aking puso. Dili ka na puso saging. Okay. Asan na ito? Okay pala. 0928-789-5833. Thank you, Doc, sa advice na ibsan gamay akong depression. Sa karon may gala, labaw na yung hapit na ang Pasko, grabe ang depression ba? Mumitaw sa una, maghinauna yun ko nga, hapit na gani ang hapit ang depression, hapit na ang Christmas ba? Grabe ang depression. May kaingon ko sa una nga, panahon siguro ni siyawa ba, kaning mga adlaw nga hapit ng Pasko? Kaya may ingon man nga, siguro, petag yung huula sa yawa, ano ba? Kaya nga naman, hapit naman na, sige, yung takunahuna sa Christmas. Kisa mga Christmas, ginuo mo na. Di ba? Oh, so, ang si Satanas, ganoon na po nga, pastilan. Ang akong mga kasangkayan, namalhin na po dito sa Ginoo. Uy, nambilin sa akong kasangkayan. Unsaon naman eh. Una nga, tungtungan na inyong mga utok o depresyon ba? Ultimo lang gamay kayong butang, himuon na yung dako nga istorya basta dili sa Pasko ba? Magpatong-patong na ng inyong una-una nga, unsa man tao na, daga naman kong problema, pero sa tinuod, wagon. Abibaya ninyo nga, ang depression comes kaisa, duha, dili ay. Mura na siya og baha ba? Magsunod-sunod na siya, magsunod-sunod ang inyong depression, badugayan. Kung dili mo mulukso out of it, kanang dili mo sukol, ay, wala. Diretso, suicide. Mas maayo mo siguro, istoryahan ta mo sa nitabo atong 1994, no? Para makasabot mo. Kay mingon na mga atik ni mo daw kay. Wala mang yung istorya sa imong inabuhi diha. Pero istoryahan ta mo portion portion. Atong palahon na may gala 1994. 1993 day, 1994 day. Nakiutang 32 million. Malang. Lang 32 million lang kaso diri daghan kayong kaso may gala. Di nay buntag ato itom na akong pananaw may gala. Lagom lagi kay kong pananaw eh. Kuha na pag-asa ni. Saan na ako na pag sulbad sa 32 million. Paminaw na lang mo kay para makasabot mo kay masay mo yung mga atik yung kay kadukbang na kay problema ni agi. Wa mang yugo kay istorya ni since 2004. So istoryahan ta lang gyud mo. Kay di man ako
mahatagan substance ang akong ginaistorya nga unsaon pag-atubang og problema. So istoryahan ta lang mo. So na kay problema nga 32 million kay nag-unom man kabuk kong hardware. Naalang yung unom. Ha? So naibuntag ba? Itom akong pananaw, oh my God. Wala na ingon ko nga, wala na yun. Ang solusyon, ano yung pagkamatay yun? Wala in. Kaya na sige, guna-una nga, asa man ko manguha og 32 million? Asa man ko mangutang? Wa may magpautang sa akong 32 million. Come on, namoy kwarta 32 million? Kisa may tigpaminaw na ko diya nga na ay 32 million nas bulsa. Sige daw. Text daw dire may text. Lagom akong pananaw, may God. Sakay ko niadto ko sa akong message ingon ko nga, Mami, ubang ka. Sus kay akong una-una to, may God. Sakay ko sa akong sakyanan. Padagag pa kusog niya ihulog na ko sa Santa Cruz gani. Kaya mamaya ako na dumduman nga pangpang. Wa mo ka dumdum sa paingos mati, grami ba na yung pangpang niya. Ang ako madumduman atong pangpang man dito Santa Cruz. Dako pa man kayang pangpang sa una, layo man kayo sa dagat. Kaya akong plano nga ihulog na ko dito. So nangutan na ako sa akong message nga, uban ba ka? Sus kay ni uban man. Anghel to may galabangan ni uban siya kay kung wa pa siya na uban ay wala ay. Grabe to. Di sakay ko sa sakay ko sa akong sakyanan. Padagan may 120 ba. Wa pa may kuan na to sa una. Wala pa may speed limit, wa pa may speed gun. So lupad oy. Lupad ang akong sakyanan. Basta ang kalsada may gala ngit-ngit. Buntag dako, ngit-ngit. Unya ang makita lang nako nga ang kalsada ra gyud nga medyo hayag pero ang ibabaw sa langit itom. Pakusog tug dagan. Hantod nga niabot ko dito sa pangpang sa kapit Santa Cruz. Nikalit lang na siyang landag may gala. Nilandag yun. Ha? Unya, nigaan akong dugan. Di padayon ko padagan, nihinay na. Kaya 120 god, nihinay na. Pahinay ko dagan, 1994 pa na. Di, dakwa pa kay traffic. Sus, nilandag bitaw na dapit Santa Cruz. Nihinay ko. Nagkahunaw na ako nga, kung mamatay ko, lain ay mamisita ako business. Ha? Lain, bata pagod. Ha? O nga, gwapa pag yun, disgrasya. Ha? Lain na ni mamintana dito. Una-una na ako may gala ba? Sus, paglandag ka na may gala, ditsukos digos, bisita ko sa akong mga kauban nga doktor. Giagbayan ko sa isa ka doktor ba? May paning milyonaryo na. Wasa kay balo nga. Magpakarbatay na unta. Muna siya may gala nga, wa pa nasulbad ang 32 million, pero nigaan man akong dugan. Usaon man ako nang nigaan man. Nagpasabot na nga, na ay solusyon. So, ditso ko sa akong mother-in-law's bansalan, nang hulam ko kwarta pang piyansa kay, kuwan man ko, kanang, dakop naman ko sa pulis, awan sa tawag sa NBI, sa bouncing check. Kaya nang kuan ko sa iya nga taga-ilaw ko da maog kon di pang piyansa. Kay pisuhon ako. Mo ta pagsugo sa pagsulbad nako sa akong problema nga 32 million my God. Unaw na ninyo. Layo ra kay na inyong utang ba? Ha? Kasabot na mo karon, ha? Kasabot na mo karon nga unsa ka bugat ang akong giagian. Unya atong adlaw panahon na may gala. Hala kada tuig ba mga matay ako mga igsuon sa sakit. Nya doktor bi ako. Hindi ko katabang. Patay sa cancer of the breast, patay sa bronchiectasis, patay sa TB, patay sa drugs. Naalala ninyo ba? Grabe ka ito kung gigian. Pero, nga naman ang gwapo mangyabong cross. Ha? Mauna siya. Ako ang nakaagi og depression may gala nga nakalusot. Kay, nga no, kusog man ang akong gunit sa paglaom ba? Sa hope. Ambot lang kay siguro gianghilan na po siguro ko kay magpare ko unta, di ba? Di ningon tong Ginoo, oy dong. Dako pagkatabang nimo sa mga tawo nga
dako kay pag disgrasya. Ha? Kaya wa pa man ko kahuna-una ato sa radyo. Wa pa ko kahuna-una musulat sa Mindanao Daily Mirror 1994 god. So, mo to siya nga maanghilan gyud siguro ka kung naagyo ka sa tama nga dalan. Bisaya to. Basta tama ang dalan nga imong giagian, naagyo solusyon gyud. Take it from me. Kay kanang inyong problema, layo. 68 years old, babae lupon. Makabungol ba kung daghan imnon tambal? Yes. Labaw na gyud kong antibiotic. 0930-950-3788. 42-year-old boy, rice farmer, hematology result, hemoglobin 16.7, RBC 6.0, monocytes 8. Unsay pasabot anilo, please advise. Taas kay mong hemoglobin pero wala kay hematocrit, wala pag ko ka-interpret. So, kinahanglan ka hematocrit doy. Para may baon na kung unsa asa da kita dapit pasig. Laan na pud ka nga sakit, pancytopenia vera muna siya ang sakit nga daghan kay ang dugo nga pula. 0975-069-2252 unsay maayo tambal sa pangagod ay kapag na ganiya. 0919-611-3802. Dok, burag, malipong tapos sige kog panubab o ginakabuhi unsay tambal, Dok. Ambot lang kay wa may edad ni mo diri. 0997-322-0242 unsay cause sa lakjo sa papangig unsay tambal ani, Dok. Salamat, laling og tagong. Ang lakjo day is usually psychological. Daghang nga problema, daghang kay ginahuna-una, daghang kay ginaisip ba nga urag wala bay kahumana na imong problema is lakjo. The other cause is organic, meaning na ay problema sa imong sakit sa imong mandible. Luag siya o mabaw. So kinahanglan gyud na siya og surgery. Pero napay isa ka solusyon nga magsige lang kag kaon og bubble gum. Maayo na siya. Mahinahinay ba kayo? 0919-611-3802 unsay tambal permi magsakit tiyan way undang unsang ang sakit. 59-year-old lalaki 90 kilos ay dako kay dako problema doy. Kinahanglan gyud kag konsulta og doktor ana doy. Nadili na siya makayo og kwando sa radyo. 0948-898-9213 taas kaayo platelet for 946 kung saon man yung pagpaubos ani akong bukton nga duha dili na masaka pataas agoy. Ang kaning problema nimo sa platelet nga 946. Sabay ni siya sa ubang dugo components nimo. So kinahanglan gyud ka og peripheral smear. Peripheral smear para makita ka si hematologist kung unsa gyud rason ngano nga taas ka imong platelet. Sa tinuod may gala ang kinabuhi ba magstorya lang tag mingawan ni Rod kay hapit naman. Ang sa tinuod ang kinabuhi ba mag-ingon mo nga napa ba kay impyerno nga impyerno naman ang kinabuhi. Napa ba kay impyerno mas grabe pa ani? Kunya mingon po nga kung ang Ginoo gihimo ning kalibutan ingani para malipay ta, mali. Gihatagan tang problema. Unsa man klase ning kinabuhi mo nang depresyon oy. Mo nang depresyon. Kay pasangin lang naman tibuok pati Ginoo. Mo nang depresyon. Dili lang mo kabantay nga didto rin nagsugod na. Nagsugod lang mo nga ang inyong pamahaw bulan. Diha lang sugod. Pag guman ana, dako na magkadako. Tanan na tao, problema. O muna siya sugod sa depression. So, initial is gamay nga problema. Hello, good morning. Hello, Doc. Yes, good morning. Doc, nagpa... Mhm. Ang hemoglobin niya kay 140. Babae ni siya, Doc, 16 years old. Ulay sakit. Saan kay umuo ka ng apon? Okay, sunod. Hematocrit 0.2. Mhm. RBC
4.65. Okay. WBC 9.7. Mhm. Registered 0.64. Mhm. Okay. Them provide 0.29. Mhm. Bronchitis 0.05. Mhm. Eosinophils 0.02. Mhm. Leaflet 382. Mhm. MCB 90.8. Okay. MCH 30.1. Okay. MCHC 33.1. Aha. Nakakando. Normal na siya dai, viral lang sakit sa imong gusto to nimo. Ako do. Viral na siya, dili na siya kinahanglan antibiotic. Okay? Okay lang daw. Okay ra. Dok, ha? Sige, kay wala tayong panahon maigala.